Ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. mga kagahi, Gicol ba na usab ang lalawigan sa Misamis Oriental labi na nga nadungag nga Delta variant sa Cagayan de Oro City o sa Northern Mindanao. Tungod niini, mismo ang gobernador na ang niingon sa IATF nga ipailawom usab ang lalawigan sa Misamis Oriental sa ECQ. Ato ni pag-isgutan kung in kaso ma-ECQ ang Misamis Oriental, andam ba ang lalawigan, ang Kapitolyo, kung kana mahitabo, makauban nato karon ang gobernador ni? Gobernador na. Dili ni katong sa Barangay Guapo? Dili. Barangay. Sure ba? Basing mausab. Mao lagi Basing na. mamali. Mauna. Sure ka? Mauna Dili naghilo. ni katong sa Barangay Agusan nga nidaog na Barangay Guapo sa 1934? Hamis kay sa karon lang nag-save lang siya hinlo iyang naong di pera nimo bangasong kay ka. Ay kani ako kabalo man na siya anak kay katong unang kita nato nga may pagbotos pa nila ngano nagpa o man kay sib na bay ana ikatuna wala may ikapalit kay nag-yes to shutdown mo ana ikaduha mao na ang protesta sa pandemya. Oo. Makauban nato ang gobernador sa Misamis Oriental, Governor Evgeny Bambi Imano. Good morning, Good Bambi. Ang maging pogi. Dahi ni Bay and of course Sir Art and Pilas King, Sir Bernie and sa tanan nga naminaw kanato sa home radio and para sa TV sa tanan ng inyong listeners and followers. Mayo kayong buntag. May buntag. Basta buntag ay ana ang tingog sa gobernador. Ana ang tingog sa gobernador. Anang kuan, murag Pinabugnaw ba? may bala ba nimo kung naay katapad sa gabi sa kadlaw sa tingog sa buntag. Amo ba? Ano din na day? May kabalo ko ana. Mo ba? Asler ko ana. Governor Bambi o isgutan nato ni para di maunsa sa itong oras ayo pa na ng Bernie kay puro kalong-kalora ay pangutana na nimo. Ikaw mismo na alarma niining Delta variant. Unya ikaw mismo mihangyo sa IATF nga ipailawom na lang pod maybe sa kuandig ECQ dalatabang na lang pod namo ni nga mapakgang masanta ang pagkakuyanap sa Delta variant kung depende man gud na sa classification sa health announcement. Go Bambi. Yeah, una gahi Art ang nahitabo gikasilag namo nga ulay kayo ta nagapaibaw bahin sa dunay giobserbahan nga Delta variant o pagsupot sa kaso sa Delta variant bina sa dakbayan sa Cagayan de Oro nga dagan pa untatang nahimo unsaon sa pagsuway sa pagpanalipod sa wala pa unta mo kaila and subok kayo nga sa dakbayan sa Imuo doon na po'y usa nga naigo sa Delta variant kunya gilayon di contact tracing uban sa atong IATF chief ug sa risk assessment ug kaluoy sa Dios na contain man ni Mayor Eric Canyosa and diya gina nagsugod nga nung ulahita di pa tibaw so tungod kay mas virulent man mas delikado ang Delta variant nagsabot ni sa IATF ni Misamis Oriental sa pagpangulo ni Chief Jerry na kung simbako madungagan pa og usa ka kaso maghangyo mi sa IATF na kung pwede ma-ECQ po ang atong lalawigan kanang gitawag bitaw nato sa pulong sa Ingles nga nip it in the bud sa wala pa makailap huguti na kung kaniadto ta nga gihugutan nagtuo ko nga dili unta ingon ani ka ilad ang kaso sa COVID sa lalawigan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Karon, ibutang nato nga mabutang sa ECQ ang lalawigan. Ana, unsa ka andam ang Kapitolyo, ilabi na kay for sure daghan niini ang mga non-essential nga mga non-food businesses ang medyo maigo gyud bisan gani food businesses, ang mga food institution sama sa mga restaurant, daghan gyud sa mga trabahante ang maapektuhan ani Gobernador Imano. Unsa ka andam kay basig mapareha po mo sa Cagayan de Oro nga magkarakara unya diha pa magsugod og lista unya i-verify pa guidelines, portal, protocol
kana mga ulo nga alien kay sa mga tao sa dakutoy ang tiyan. Andam ba ang Misamis Oriental in kaso nga you have about 24 ka mga LGUs? Andam ba unsa ka andam ang Kapitolyo kung in kaso mo grabe kini nga krisis sa panglawas? Kung hisgutan kung andam ba, preparado ang IATF pag-maintain, monitor, pagbantay sa atong mga quarantine checkpoints. Nasabot na namo si Lieutenant Colonel Canatoy, ang battalion commander nato sa Armed Forces of the Philippines. Andam na po si Provincial Director Balones for atong border control ug unsaong nga dili susama sa naitabo karon sa ila sa dakbayan nga nagkabulbol ang traffic. Ang design simple gid tayo ang gibuhat. If ever dunay dain kaso, i-ECQ ang atong lalawigan, among buhaton coding, meaning number ending a number sa imong sakyanan. Example, 0 to 1, dili ka mahunong. Next 100 meters, 2 to 3 ang ending sa imong plate number, dili ka mahunong. 3 to 4 ang ending sa imong plate number, dili ka mahunong. Para dili tanan nga magpungong diya sa bakba sa atong quarantine or checkpoints or choke points. Implementation, nagtuo ko nga kung naman gani kakulangon, gamay na lang. Kisgutanan sa ayuda, ang first na to nga release, di kabato og 27 million, no? And sa mga munisipyo gi-download. Ang second release nato, kani aside sa food packs, second release nato is 4,500 each kada barangay sa 424. And hopefully, kung not hopefully actually, but if ever ma-grant ang ECQ and madungagan ang kaso, maningkamot may makadugang og ayuda pero through sa local government unit, dili direkta sa tao. And we will help implement o ang distribute ang DSWD tungod kay naman tay mga magamit ng mga sakyanan dito ngadto sa mga munisipyo o gikan sa munisipyo ug sa syudad paingon ngadto sa kabukiran. Bago lang, kagahapong adla atong Lunes, nagatag ko og ganti kang Mayor Eric Canyosa and through sa Philippine National Ganti, reward. Yeah, ganti. Reward. Through sa Philippine National Police kay So na pagwapuhay pabataay nga mayor. Lupig. Unsa to nga ganti gobernador? Bata to, mas gwapo to, gay art. Unsa na nga ganti gobernador? Dunay kalihukan ang kwerpo sa kapulisan sa ilang sa sulod sa kampo and isa sa awardee si Mayor Eric Canyosa. Kung nangutan ako sa iya itong Lunes, kung Mayor, kung sa'yo naitabo nga paspas man kay ka naka-distribute sa imong ayuda, unya, din sa dakbayan sa Cagayan de Oro, hangtod karon paulat pa man ang mga tao. Simple rigid tayo. I think you will know and feel kung kinsay executive kayo og lihok og dili executive og lihok and who will really work to get what's good for his people. Kang Mayor Eric inani lang, ipatawag sila sa NIATF, is good sa Delta variant. Subo lang kay wala man ko maimbitar. Nangutan ako kang RD Liacuna, ingon siya nga pasensya na go, wag ka maimbitar kay LGU manggod ang hosting ko. Walay problema, RD, no? Importante nga naman si Eric. So anyway, pag abot sa paglakaw sa IATF sa arang tag-ayuda, ang gibuhat ni Mayor Eric, nagkuha siya yung 5 ka dump truck, 5 ka dump truck sa private dito sa Hingoog. Yan na yung ipakuha ang ayuda gikan sa DSWD. First release 5,000. Dobi, mas tagal man ang household sa Hingoog. Ingon ang DSWD nga, Mayor, kung naurot naman atong stock dinimingkas tanto, pero naay sa iligan nga 5,000. Diretso gisiritan dayon ang 5,000 sa iligan. Ugma, dunay mo abot gikan sa Cebu, 5,000. Friday, dunay mo abot gikan sa Kauluhan, 10,000. Tanan ang iyang mga truck, iyang gipreparar, apil ang mga nagkarga. So that's how you manage. That's how you get ang sa ayuda. For Misamis Oriental, excuse me, Governor, to interrupt you. For Misamis Oriental, unsa kaandam ang ayuda ni ini? In kaso nga ang tibuok lalawigan, mabutang sa ECQ. Muyag, kung ayuda ang isbutanan, like food packs, napatay pondo. Kay dili man mi kakawad-an kanunay, doon nami i-permit nga stock din nga 5,000 ka food packs. Kanya kung dunay mga ayok nga LGU 500, diretso na dungagan og 5,000. Napod may existing memorandum of agreement
sa National Food Authority nga doon namin stock nga buffer nga pwede namong mapalit diya sa ila o ma-withdraw. Oh, kay Basta. katong makita lang namo ha dito sa sa Mantika o Misamis Oriental, wa na may lista-lista manggod yun. Laras yun tanang gipambutangan. Nay mga di mo dawat mo ana nga ihatag lang na sa ubandong, ihatag lang na sa ubandang. May nara. Yung anak mo ba ang himuon kay I think sanction po to sa Kapitolyo ang katong gipanghatag ni Agi sa Mantikaw, no? Kay kasagaran atong gikan po sa Kapitolyo. Nagpasabot ba ka na nga ikaw mismo gatuo nga ayaw na ng lista-lista kay ang magmonay makadugay unya na ng lista kung kay ang DSWD manggod magkinahanglan gyud og listahan. Pero unsa ka tinuod nga sa inyong bahin imong ginainan ang mayor nga ihatag sa tanan isulod ang listahan. Is that true, Governor? Yeah. Dili ba ya lisod? Ang buhaton lang pinakasimple gyud. Wala man nang ingon ang ang kanang ingon sa DSWD nga kinahanglan og listahan. Dili man inana ka istrikto kay kabalo man sila nga it's an office for social services. Ang ila raman sa DSWD nga dili sila mapangitaan sa national government nga musikusika nila ang ilang gihatag nga ayuda. Simple rin kayo. Ihatag sa ipapirma din nga nadawat. Dili na kinahanglan nga dunay preparatory. Naman daw problema sa kuwa. Ang kuwa man daw, ana, Gov. Naman daw na problema kay mo. Naman ang guideline sa COA. Naidami sa COA, ana. Mo nang kailangan i-verify. Ang COA, stricto kayo. Tinuod na. Kailangan na i-verify. Ang COA, buhatan na siya nga nagbantay sa atong panudlanan. Pero we've been doing it in the capital. Kanang atong stock na 5,000, kung mangayo ang Mantikaw, wala man may nangay-lista sa Mantikaw. Ihatag na mo sa Mantikaw, tagay lang mo sa lista kung kisay nakadawat, and COA, gidawat man. So, imposible, rason na lang na, nga, akong paminaw, rason na lang na, nga nung dili sila makaayuda diretsyo. Sa ato pag-iilad mi sa amo ang interview kani Antong pipila ka mga adlaw sa City Hall nga ingon ani man gud na siya gahi art nagagay kang kuanon verification Oo. guidelines unsa pa to ba Musangita sa kuwa, ana. Kay stricto sila. COA ana Oo. sa ato pagkamudya ikaw diya governor either duha lang number one violator ka mo sa guidelines kay inyong gisupak ang COA o ang DSWD o ang national government o kanang inisyo nyo panudlanan ato rin ito violators ka mo mga tampalasan ka mo kaya di ka mo muso sa balaod o ikaduha basig suod mo sa COA Oh, ba. Nakita man na guys, kada tuig doon na may annual audit findings sa AOM, memorandum ang COA sa among mga hiwi nga mga binuhatan kung doon na may nahimo nga hiwi. Pero pareadtong nabutang na unta sa audit report nato sa COA. Katong pagpanghatag namo sa 27 million sa local government unit, wala man ko nangayo og POW, wala ko nangayo unsa akong ilang gastuhan. o sa lang POW o sa lang POW gobernador ka Wala akong program nangayo of work So akong gibuhat, gitagaan kung sa munisipyo isa ka milyon, ang isa 1.5, unya balik lang kung mahurot na ninyo gamit ang kwarta uban nila resibo. Wala man lagi nga finding sa COA nga dili time pa sa Nasa tani. sumala ni Ipot Maxis ha na-scam ta gay boss art meaning to say dili na kanang ilista sa nato ni kay stricto ang COA o DSWD o niya pagbawag sa lista i-verify kaya pag mag-verify niya ma-verify na diya na ihatag pwede gyud nga tama gyud ito ingon nila dito sa kato mga LGU mga residente apil na sa naawan diya sila nga Dennis nga Roa ana nga ay hatag na diretso art oy unya pagkahuman na katong mga BHW katong mga volunteers maupay mo sulod dahil nga be butay yung ngalan katong mga nakadawat ako kadawat ayaw ibutang ha pwede na yung unahan na sa gobernador balik-liquidate lang nimo ang gipangita naman sa COA nga number 1 wala nimo kawata ang bugas unya saka daghan nga bugas nga wala nimo lumaga dagto nga kaldero nga wala nimo lumaga og gikaon sa imong pamilya ang gipangayo naman sa COA nga imong gihatag na sa tao and a simple signature unya pwede gani picture karon halos telepono Android naman
A simple picture will suffice as a liquidation nga na sa Commission on Audit. Ibig sabihin, murag layo man kayo ang imong pangutana, malditong upaw. Governor Bambi, abogado ba daw ka? Abogado, hindi na abogado. Di siya abogado. Anay sumpay. Okay ra po di ay mahimong gobernador o mayor nga di abogado. Okay, itong abogado. O hindi na ako nabasahan. Ang muli ang yung comment nga. Ayun ang personal mga kagaya. Ayun ang personal. Ang nana di at sa ato pa, andam ang lalawigan sa Misamis Oriental ugaling o sige, ECQ na mo. Siyempre, daghan ang dili mawad ang trabaho, manira. Oo. Kaya, kabalo ka ba, no work, no pay ba yan siya, Tinood. Governor Bambi. Nagpasabot ba kini nga, paghuman ana ang tanang LGU, imo na yung ipatawag, pagkahuman ana, tanawa to tanan na diya, labi na to mga nawad ang trabaho, priority, o ya, human ana, ang sobra, ipanghatag dito, laras. Is that the correct information nga amo nakuha? Yeah, di ko kasabot lagi nga ng lista kay karon pa lang ang LGU na may lista daan. Ha? Di ba? Ang LGU pa lang na may lista daan, kinsay naapektahan, and kinsay may na negosyo, o kung kinsay kinalang tagaan og ayuda, o kinsay priority tagaan sa ayuda. And if ever may tabo sa ato, ang atong ang usaraman no sa IATF, no, give us at least 3-4 days notice, no, and to work out whatever 3-4 days is notice, excuse needed. me, Governor, 3-4 days notice of what? Na una mo ideklara ng ECQ? Yeah, una i-declare ng ACQ. Bisan ba gani og doon na wala pa kay base doon sila nga may magulat kami sa IATF national. O sige. Pagsugod pa lang ninyo, paghatag sa inyong recommendation na mag-ECQ na ang among probinsya, paibawa lang ni. At least na ni lead time nga among ma-process po ng papel. No? Muray problema. And pareha atong naitabo sa pagpanghatag nato sa tag 4,500 sa mga barangay captain. Ang pamaagi unta is kada barangay na i-check. Imagine na god nga 424 ka check akong pirmahan sa 4,000 tag 4,500. So among gibuhat, ipa-cash advance nako sa buhatan sa treasurer, ang nagkapot ang akong treasurero, giadto sila sa barangay, giadto sila sa munisipyo, giadto ang treasurer, gitagaan lang mig resibo nga 4-5, yatag diretso ang kwarta sa ila. Dili na cheque kay para kay kung cheque, pakambyoan pa man na. Kwarta na diretso ang yatag. Yeah, ako butang nato ang taga Hasaan. Unya kung magpakambyo sila Land Bank, unya kung ilang bangko ang Cagayan de Oro, unya 4,500 lang. So, ang ilang gasto sa ilang krudo, unya mukha sa panito sa balang transaksyon, igor ang 4,500. So, cash ang among gihatag ngadto sa mga barangay para di na sila kinanan mo ani pagkagayan. Pwede na yan, aday. Nanghupo itong abaga na sa ni Panino. Kaday lang, Bernie. 1, 2, 3. Nampiling. Governor Imano. Kami seryoso niya pangutana. Tanawa daw, baby. Daghang kayo. May Governor. Pwede ba daw na kanang inyong sobra diya sa Kapitolyo, sa Misamis Oriental, maoy ihatag sa Cagayan de Oro? Seryoso niya pangutana ba? Seryoso? Sorry, seryoso. Seryoso gid siya, Bern. Ayun, wala ni nakalisod ang mga tao, Bern. Kani, usahay. Mora gini ko na ko, Bern, ba? Ikaw, Bern, apat siya ang tanang aircon pag matulog mo, Bern. O niya, pag moskitero, o niya ayaw sa kutson, higda sa banig. Banig, O niya gawas sa imong panimalay, ayaw pagsakyanan, paglakaw ra, sikat, basta facial lang ka diya, para mabati nimo ang katawhan. Bisag ka ng sikat driver lang, pakutaw nimo, bay, kumusta man bay? Pila nakita na? 30, 50, sa kadlaw, kaya kayo ng gawas. Matiyon lang ba? Meaning to say that, mauna kung yun ba, you can do magic, you can do miracles when you're in government. Pero tubaga sa daw to Governor, di pwede ba na ang inyo daw, sobra na may ipangayo ani nila, pwede ba na ang sobra sa Miss Or mahatag sa Cagayan de Oro?
Pwede ba na? Kaya itong wala pa tayo Delta variant, so wala pang Delta variant, every time nga doon na may hapit na ma-expire nga mga goods, niya doon na yung mga request sa mga barangay captain sa Cagayan, ka-share ni, no, gahatag ni gapaambit. Pero karon nga doon na tayo kapaabuton, simbako may nagdili na Delta variant, amo sang gihold ang among stocks kay in case of doon ay declaration, simbako sa ECQ sa atong probinsya na pamiigok nga stock. But if ma-maintain lang ni nga negative naman ang Delta variant sa Misamis Oriental, then do na kaning sobra na to nga stocks, then definitely, no, we will distribute it and we will give it to your barangay captain. Di namin mangayo lista. Among buhaton, ihatag sa barangay captain, ilista lang kung kinsay gitagaan para hapon, kung gusto kita naon sa COA, may bawa nila nga wala na gipulsa, wala na gitago nga mga ayuda sa ila. Pero walay violation ana because na ginatawag nato nga delineation of kanang AOR ninyo or jurisdiction. Di ba na siya mamahimong nga ma-technical gob nga kuan nga ngano man ning miss or ha ang taga miss or mo ingon nga nganong ginatagaw man ninyo sa Cagayan de Oro nga base ulang mga makulangan ang mga taga El Salvador mayon ang mga taga Opol mayon dito pa man to nga wabay una ana wala ba technicality ana Bago nagtuko dahil Art na ang akong mga igsuon o mga igsuon nato sa lalawigan isabot kanunay makadungog sa mga tao sa mga Sibian so sama sa inyo kung sa kalisod ang pag-antos sa dakbayan sa Cagayan de Oro dili pod na ikasilag sa among mga tao kay nagtuupod ko kung sa amo na nahitabo karon na inyong kahimtang sa dakbayan sa Cagayan de Oro dili pod magmakuli pagtabang ang katawhan sa dakbayan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kahilak man punta ng style ng Emotional mo na ni nga part nga emotional na. dapat lagi ba bantayan nimo kainan ng technical director ya kanang ana garon Na emotional dapat. na may background. Emotional na music yan. Ang mga taxi driver, ayaw in town kalimpi. Sus, kung naalam naakoy na kong problema, gobernador. Naakoy na kong problema. Kung sana po na imong Kaya ECQ man niya, wala man sarado man po yung mga lotto outlet. Hindi na nakadaog lotto, ani. Orang gina ako akong sabi. Kung nakadaog kong lotto atong panahon na taxi na ito, matagaan man yun nila. Ito, karon gobernador, unsa may kahimtang diya sa COVID sa lalawigan? Makaya pa ba na, madala pa ba na ang ospital diya, kanang diya sa Alubihin o ubang pa mga provincial hospital nga naa diya sa Juan, mga district hospital, kaya pa ba ninyo? Isdutanan sa COVID, ang una is ang Delta variant, kay mo man ang pinakainit karon kaluoy sa Diyos. Ang index was trabante sa usa ka bangko. Kunya ang katong naigo sa Delta variant iya taong katabang. So ang katong iyang kauban sa balay sa atong katabang upat duha dayon giswab silang tanan, ang duha nag-negatibo, ang duha nag-positibo. Katong duha nga nag-positibo, ikuhaan dayon nato og blood sample gipadala dayon sa Genome Center. Kagahapon iabot ang resulta kaluoy sa Dios negatibo sa Delta variant. So, Ay, salamat. Pakpat. Very good. Gikan dayon sa atong trabahante sa bangko, ikuhaan po din nato og index paingon sa third generation, ikatulong sayang mga tao, sa tao nga iyang natubang hangtod sa ikatulong ang ug kaluoy sa Dios ang until the third generation nag-negatibo po. That was sa Ay, Delta salamat, variant. salamat. So far, wala ay natugang. Yes, go ahead please. Yeah, it's okay. Sir. Di, base makaingon ba, tumutungo lang to. Gikan to nga pangutana kang Wendell bagay po lagi. Kung bambi, ikaw lang hatag sa MOA sa CDO ayuda. Base yun lang, tumutungo lang to nga kuhan. Pero ang inyong mga hospital, do you consider of putting up new hospitals in this hour? Is it a priority or enough na ni, or you are a strong believer of prevention rather than the cure? Yes. Well, it's actually a balance, but prevention is actually the term of our medical practitioners, which is better than cure, which I also agree. Pero kung imong tan-awon, walo ang atong tambalanan sa Hinuog, ulang nagamit ka ni adto. Karon kaluoy sa Dios,
kung dili man gani kumpleto, bastante nga makaresponde panahon sa pagpangangailangan. Pero wala magpunsiso ang og pasyente sa COVID-19 sa mga district o provincial hospitals. Tanaw na to ang record na may atong ikaptan na record dina sa Northern Mindanao Medical Center. Kung pila ka porsyento ra ang gikan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Oh. Buyag. Katulad That's my yun, point. ang namo makaya katong higher risk na gyud nga mga kaso murag kadala dina sa Northern Mindanao Medical Center. Kaluoy sa Dios ang atong mga 8 ka ospital, labi na ang ospital sa Mantikao ug ang ospital sa Talisayan, naghimo na tong COVID hospital, buyag kaayo. May kay ang ilang pagdala nga nakatabang ta pag decongest sa NMMC. Do you agree with us, Governor Imano, nga mao ni ato nga ginasulti permidere nga ang atong approach sa giyera nga di makita ang kontra kining COVID is preventive and curative. Now, sa preventive, diyan na, IATF protocols, checkpoints, ang mga health protocols, ayaw gawas, no, granular lockdowns, isgot na ito na later on na, kanang focus area confinement, yun na. Kaya kung moabot na gani sa ospital o nagkadagan ang mga pasyente sa ospital, meaning to say, palpak ang imuhang preventive. Noon nang nahulog ka sa curative. Do you also would agree with us on that? Yeah, I agree. Alright. Kumusta man po, naabot ba mo gihimo nga mga granular lockdowns or focus area containment? Yeah, every time nga dunay atong kana bitang magkumpol kanang grouping nga mga kaso sa COVID, diretso nato nagabantayan and i-contain. Kani atong gasaka pa ang atong wala pa ang Delta variant COVID, muna na atong gabuhaton through sa IATF sa Misamis Oriental nga if ever dunay poro zona sitio nga nag-cluster ang kaso 2 to 3, amo din na siyang i-granular nga lockdown and gatag diretso og ayuda. And until such time nga wala na yung madugang nga kaso. And we've been doing it already. Alright. Good. Governor Imano, ano tayo nga panahon, mensahe nimo para sa mga taga-Misor, mga misamis nun, o ingon man sa mga tao nga taga-Cagayan de Oro nga gaingon ang hinguog naglungag na ang Cagayan de Oro galista pa. Ana. Mensahe nimo, Governor Bambi Imano. Yeah, una, salamat kayo gahing Bernie and of course gahing Art, no? And salamat ni Senator Bongo kay dunay katong giabot last 2 weeks ago nga 4,500 doses vials rather nga J&J Johnson & Johnson bakuna nga Johnson para sa GIDA areas. Pero nanawagan pagyapon ni sa IATF sa region nga unta madungagan pa ang among bakuna sa lalawigan tungod kay paspas man mo inoculate, paspas man ang rollout sa probinsya. Unya kung imong namatikdan termi nga kataban ang akong duha ka lungsod kung musipa ang inyong kaso sa Cagayan. Example, pagsipa sa Cagayan, ang akong lungsod sa Opol ug ang lungsod sa Taguluan ng inyong boundary, kauban. So, nanginahanglan mig dugang bakuna, dili lang sa GIDA areas, sa kanang geographically isolated areas, pero para unta, santod moabot namin sa bisag basic lang nga A3, A4 dinhi sa atong lalawigan. Salamat kayo sa katawhan and sa mga mayores, no? Kaning tanan, among kalampusan, dili man ni ako, dili sa IATF lang, because of our mayors and our MHOs and the barangay captains. Na dili pata mo kumpiyansa, we cannot put our guards down because Delta and whatever nga variant na pod, kasi makong wabot, dili pwedeng mo kumpiyansa kay kini makauno sa kinabuhi and observe the minimum protocol standards. Salamat kayo, mayong buntag sa tanan. Daghang salamat, Governor Eugenie Bambi Imano sa lalawigan sa Misamis Oriental. Balik pa ang kain ni Bay! Kuman lamang ini.